Hello, papagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pa kasaritan ngayon tayo basa ka ni drama itakat manipod ka ni pagayam tayo asinyang saan na pudpudno anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo mampay ni Ma'am Remedios Usunen, Maybelline Mangali Usunen, Mayvi Usunen, kani Lisa Duldulaw. Kastoy manti ko na ni pagayam sinyang. Dear manang biyanang, may papan iti aramid mi nga agasawa ti kayat kwa pay drama kan ka. Kat sapay la kumata makayta ti adal kan leksyon, daytoy akapadasan mi. Nalaing kami ngamin nga agbulod, bulod kalimutan ti style mi. Wenno saan mat change item. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Itulin mo daytoy sinya. Nay, akin martilyo ditoy. Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga raw, di ginatang ko. Kagagatang dayta. Itulin mo. Sigurado ka? Ay dinakman alilawan alaklakayan. Amo konti style mo. Style ngay bagbagamag. Aguli magkamamot. Bakit ha? Karupropan matay sigod ang martilyom daytoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok dayta kulor. Itulin mo Di mo irura. Jakpay usarin dayta. Binulod mo dayto anya. Ay na, basta idulin mo kaling. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y laang. Aldaw, at dangatan na angkel mo dita balayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Diyak na sangbog. Isublik ko mato'y martilyo na. Awan magagayam dita balay na. At dansan anti dita balayda tata. Ay, diyak mapan dita balayda. Tama nga no, ibagata ang tanunag diya sa na. Ibagata ang tukid na akal-kalungag ni bakit na. Si kaman lang ipangibat siya akong diti martilyo. Ta isublim to kinkwana niya. Ha? Ay, wala na tata. Sige, tao sarag man pa'y. Natukol ngamin ti martilyo kay. Diyak pa'y nakagatang iti sukat na. Oh, sige. Alahabo, usarag. Oray sublim to, dito may abulan. Tapno adda aramatem. Oray makalawas lang usarag, tata. Sana balay. Ta ipakadaktokin niyang girkaw. Ibagak na dakanyak ti martilyo na. Awan problema. Usarim lang kanakan. Abay, kaanaw ngayon sublina. Ito'y lang ang kan. Naimpagman kahit sublina. Sige, usarim lang kanakan. Oray, tadyak pa yung usaray. Antay, adan ang kan? Karuruar na. Napan na impastaw, dagitay kalding na. Isublik ko mato'y martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibat siya. Sige, yagmaw, taitad kuntaw, aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ma, ni aldaw. Day takanutay binulod jay kumparim ani atawng, binulod mo't ni aldaw. Katita, isublinan kan ka. Apay nga kasta. San samot aday tatay martilyo? Isumot daytoy. Color blow, ti pagigaman na. Well, ngamdaan daytan. Kano ka barbaro tayo martilyo? Dimahan kita na ako sa'y. Ahaw! Imposible Katuan siguro Ay, sana mo balay? Yagmaw tayo sublik na ta. Sino nga iti pangisubliam? Kaya kung parit atay isutin ang bulot ite. Ay na paray, oray lumnedak dito nagtagdirak na gululbuda. Kabarbaro ngayon sublik kina Aldo akanakam di martilyong. Anya, apay ka rin nakastangan. Nakadadaan mo tan. Imposible ba na na? Damagam iti ka anak ang aparay. Tanong siya, insublik ka barbaraw. Ang mga no insukat di ka anakam. Dahito yan kibagbaga. Isuadyak kayo tagpagpabulot tayo. Pasensya kan pare Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Nih, patakan. Nagagapuam. Maluwi mo na. Di ka pa'y nakalutaw. Kan walis ting-ting matagam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo tantay walis ta. Unayag.
Pati walis, mululang. Ay, agtal na ka man mo. Kuray mo't sika. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa baleng ti sublay. Tayuan mo man. Lawat kamot abak-bakitan. Anawaan na. Tamapaiswan ka nga men. Ay nasumban na uka ka. Agpada tamoy la iti ugali. Sana kasigo da kastoy, atong. Kano'y nakaran naklang. Isungag bubulod ak matan. Ada di bakit mau si ka atong? Ada, sumrag kayo anana-aneng. Ay sana. Ubay ko la kumala kay binulod ni bakit mo awalis ting-ting ka. Anya day jay, nananang. Tay walis ko binulod mo. Isubli mo na. Tanay, usarak mo. Kunam nga isubli madagaws. Ngamawan mo. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot atay binulod mo awalis ting-ting ka. Ay nalipatan nyo siguro, tinangi kabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siyak. Ang mga nukarup-rupak lang tibimulod kada kayo. Ay, gidak manalilawan sinyang. Sika nga ro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay nga mina, nana. Iswadi yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siyak. Awan binulbulod ko kada kayo. Di da ka man pagkakabawan, nananan. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay ti sabali ah. Pudno mga dakab-kabaw day dya bakit? Iso nga urag darum day jay. Di dan tumalapat siya ta dakab-kabaw nan. Ngam nalagip na mo't asikatin ang bulod iti walis na. Bye-bye ama. Porsonadak ngamin day dya walis. At idug, sana masapol nga agkubuak nga agwalis. Saanin amasapol agumatang ta iti gagawaan ta diti balay bakag basta amutang aramatan ti utek ta. Wen na lakay. Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. Adda ngamin bisitak inton bigat ket nagbabasi mo dagiti kaldero may. Ha? Sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilon ko iti kastaunay. Ay ket is-isak tumat ano isublik mare. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha? Ay, mabitlaan nga raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Nene, abay, anyat pagkakaribuswan niya, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan da karyaw. Kaano pa? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da ka no ti duasil pong di apo ko na. Kentay bag ni bakit na anangina, at dapay ka no karga na akwarta di bag na. Anya, sino ko iti nagtakaw? Atap da adayo ka no dagijay nga agtatakaw. Ay nakabukbutang mo dagita tattao. Hindi na panalawas, natakawan mo't da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan kiti babain tagita nga agtatakawan. Ay, naimbagla kita, saan ko nga ugalit agtakaw? Agbulot isaw. Yung nagtadag ito'y tamang ano pidutan dagitag tatakaw atong. Sige, nalakaayat yung matakawan. Huwag nga roda. Sapay nangina dagito'y agamit. Nagalaam nga dita butas mo aping. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kahit. Madlaw nga rod anang ina. Tanalagda. Kit isublimbay. Saan na? Di na mailapagan ano daytoy. Kukuha ko. Nalipatan nan daytoy abutas na. Nagkapumanan ayasin yang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man ang di ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay. Anya, kasino tinatakawan nga? Da sa tornino ka no. Kwartamot ka naman ang titinakaw da. Nasurok ka no a 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sos. Nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day ja kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta.
Di dalagbutan dagiti agtatakaw. Ay, wan nga rod Nagdakas na ramid na dagita at tao. Nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare karyaw. Nabasbasamot. Natuduan sa. Di dan sama pagananon da ito'y abag. Nagpintas. Bag ti babae. Ay, agin aawag akman. Pare karyaw, maridalain, ada kayaw. Di yun samot kaya to'y baga nakasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatakman da ito'y. At magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malahag da ito yan. Di dan pagan ano da ito'y. Sapay napintas abag. Marisinyang, nalpas mo nga inosar di dakkel akaldiro, may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod, maray, tapaglutwak man iti tinupay. Taglako akman, inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabidlang mare Urayin nak diti balkon tay nakalaan ti kalderaw. Nay, sa balimot da ito'y isubsublim a kaldiro, maray. Ay, nay, isumuday tatay kaldero maray. Sa bali, maray, daan da ito yun. Kan naging pis da ito. Kan dakdakkel tay kaldiro, maray. Ay, na, di nakman alilawan maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road, maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod maray. Ha? Day tamot na talaga tay binulod ko. Alamon. Tapumanaw kan. Ay, jak tuman lang bulbulod kan. Talilawan nakmat. Apay ngay akas tamaray. Nagpintas di kaldiro a binulod mo. Ngam apay ngay anagdaan mo't day ta isubsublay. Pingaw pay. Awan may sa pagigaman na. Katalaga matakukwam na ito'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag. Tapno da ebidensya. Awan kat babain da. Agbulod da. Sano'y sublida? Sa balinti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang di nagasawa. Ngam, pinabuludan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magkayam. Ala, amom tao dumaminsan. Di mon pabuludan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Di, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mat. Wow, leader da ito. Nangalaam kunak. Ije batog ti balay da sa Turnino. Nakawara mo iday. Kat amangan mo't nubag ni sa tornino. Diyak ka mo Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na mo ilapagan ano da ito lang. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak abaglakay. Inwarada mo laang. Isu nga inala ko na. Nudi na pagan ano. Alaan tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaan. Abay. Sino at agkasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Uy, ada pasala na nga ta. Adda, tata. Kitnukumbo talang na. Ay, wow. May garo na. Sige, umay kami kinibagat baraw. Usaram ta islingbag mo amapan makidaya atong. Why, si Kangay. Kausarok mo ta. Adabado ka kapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmay. Tapno maipares iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at analdawang. Tapno masapat ang makapila iji panganan. Day! Day kan siya mo tay sandal tay ka anak kagsinyang. Anya kay mo dun. Nagbigsa mo tangiwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumay! Nabayaga binulod mo day ta. Ngam di mo yung sub-sublay. Karopro pa na lang da ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di nakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samat bag ko day ta inosaryo. Tay bag ko anatakaw day ta nga adda karga na akwarta. Ha?
Sinamat gayang tinangtakaw iti dayta nana. Ay, yala! Ay, sana po no dayta! Ha! Ibasarak sa Torino. Saan ang nagtatakaw? Ha! Sikat na nagtakaw iti pagkingkortak. Pagko na tinusaman. Ako matinusap ni Nana Sinyang sa Ay, Tornino. Ang tatakaw kayo. Ay, inailawan na mo iti pagbagayaw! Ay, saan kami nagtatakaw? Lakay, mapanda ka no iti barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko ang nga iday. Ha, awan mo basol ka. Saan ka magkagtatakaw? Di sa mo tinakaw na iday. Isungarod ama panta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wisyo na gijabag. Ay, ngarod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idinaalad ang ti kargada. Mala, mapandang arulay. Tapno matipinsaan ta ti sayad kabakay. Ay na, agyaman kami tanaawatan niyo ti palawag may kakabsat. Huwag kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Itong maminsan, di kay basta pidot latan iti gamay tasan nyo ako kwa. Ipakadayo pa yung umuna nga na. Ay, uwan pare. Ay, pag nakman mi tayo tiyang inarapid may. Isublim nga mo dyan atay binulod mo awalis tintin ko sinyang. Ha? Kinuray tayo martilyo pare ataw. Isublim ko ma. Daan nga may tayo sublim. Ah, Kantay na pintas akaldiro may marisinyang. Isublim ko ma. Awan, isublik, mare. Sige, sige. Ipampaminsan mintong nga isuble. Pati pa itang martilyong pare. Sorry no sa balitin sublek. Ay, sorry mat kadagiti nagbuludak. Apo. Promise, isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang. Tamaditar aramidin niyo. Saan ada saya at tikasta? Wala na, wanway. Saan ang maulit tinaramid may? Wan kakabsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga agarami iti may kaniwas? Kastaw na iti pan nakapabain may iti daydagon daway, gapu iti kasjay napasamak. Tinongpal mi nga rod, ti karimi iti asawak kat nagbalbaliw kami. Manipod idin, napintas ang tilinangan may kadagiti kalugaran may. Ala, day taman ti pasamak, ajak tupulos, malipatan. To'y pagayam mo, sinyang. Ala papagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina iti tonggal maysa. Elamanan kada kayo amin, ti pakasaritan ngayon tayo basa ka ni drama, kat manipod ka ni pagayam tayo Rogelio, sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan makablawan pa da Kissy May Fernandez, kan dagiti anak na Prince Mike kan Alisa kan nila kay na. Ni Marites Amoyen, dita Sudipan La Union, kan ni Marlene Mendros. Kastiman ti kunani pagayam Rogelio. Dear manang biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin a masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat ko la makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umayak man, Fred, harakaw. Ni, sumrak kayo atatang. Agyaman ako. Apay nga guyak kayo manon. Uy nga raw, nabanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguya ka. Atong si Plema anak. Ay, katagina na kayo iti balayo di kay pumanag na. Nagpatsik apak ko mga raw. Awan mo kwarta ka na ko. Pagpatsikapan nyo aya. Ige ili ige private doktor ko ma. Tapno sa anak ko na agpila. Ay, sa nga ribo pa'y mo natanda kwartak. Isupay lat maitad ko Diyak pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang anak. Panayunak ije kapsat mo. Mabit lang nga rod, tatang.
Ay na, ay nagpunag-unag, tuya ko. Umayag man, Else, anak ko. Ni, agoy kayo magtatang. Sobra kayo. Ay, agya man anak. Ay, ano, tiplemas ko, anak ko. Naunungan. Sumasapol ang ipacheck up ko iti doktor. At ingkay agpa-check up pa. Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabala ko rin may sa anak. Basta nayunan niyo to'y intadya ka saan mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na ay tatang. 2,000 ko mangam. Ure 1,500 lang na. Sige, agpakuyog kayo nga ron kininanang. Taing kay agpa-check up. Ure sa anay. Kabailak pa mo. Agbatay nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ano ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Ay, sa anay. Namabanog ka. Agbati ka dito balay. Amom nga ron ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Tasigo na papabanak. Gatangam nga ron ti resita da nga agas mo ah. Well, sige, mapana ko. Eh, anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkungkunay parisante. Aldawag. Maladaw tan Saan? Nasapa pa ilang pareng. Danag mo na. Di pa nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisili. Saan aya? Ay, wala na pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapos nung makaaduta. Wan pare. Ay sukatak lahat na. Nakadigo sa kaw pare. Urayin na klabitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mapalinaya mo na di ka mo ba? Kingkarimi na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay na unay di ta sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si Kama, Brenda. Di mo kita ang tambugin ko. Talaga, kastaran na ita. Dahita ti asit ko. Huwag nga rod. Oh, Santi, agsaw ka mo na. Nakaululi magkamot. Ay, nagpintas ka na ba? Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay, na nagtaar ka mo. Uray si Rogelio. Nagtaar ka mo. Mabalin ka di Put-putan ba nito dakulak mo, Brenda? Sure, basta si Rogelio. Mabaling ka dimot. Pitpitan ti may sa dakulab mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Pag sinagay saan niya, put-putan. Uy, no! Nagkano sa... Nalamuyo mo ilata ti dakulak mo. Ure, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakamot? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agdakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gat. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Diyak ka mo. Noon niyang oras na idahin bakay. Diyak kaya't madisturbo ka bakay. Iswadyak naturog iti siligtap. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang iti balay da parisantay bakay. Nagsat kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan? Nagpadoktoran iti bakay. Ba't di ka ito mamamati? Di orayin ka damagin ti doktor ka. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Amura na panak nagpahikap. Ay di naklaslas-tugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakay. Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuta. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Wala pare.
Kailiw ko ni Brenda. Kunya lang, uray bakit ni Brenda pare. Sexy lang ta. Kanala ilaw. Huwag nga rin pare. Ano pa yung ati na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayatin ni Brenda pare. Tasaan nagkikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti na ubeng ka kikil pare. Nung ni Brenda, libre na yayon. Kunya rin pare. Ano santan nga itibol na niya pare. Tasaan ang nagkikil. Wala pare. Gamawang kwartak pare. Antak warantak pare. Inilakok tayo daan na washing machine ko. Intak, relax. Napanan ni tatang nanang. Apay akas lasaan ang matatao dito'y balayo. Nagkuyog naman siguro na ija kumpare na. Ija pada na nga Apay, agin inumpay laang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman namoy ti dayjay nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanan. May stress akla nga mang bagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapananda aya. Ka ijay ayuyang day ti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napinta sa abalasang akadwam ni Tibur House? Kada ka, Cruhelio. Day. At dapat gaya na pintas akala kang Brenda. Katuan Pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yaman mo mang kanyak. Kada kami ko naman pare. Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak diya ka anak na. Kanya. Nice meeting you, ading Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kayat mo nga inumay? Latest drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inumay? Kabaalak urano mano. Oh, sige nga ron. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom. Ading. Basta, inarimon tayo dyan Stephanie pare. Inaklon-nak pa yun na baray. Kanya, nagpaldasan. Ada kondisyon na baray. Kanya nga pare. Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan na saan na kabaya. 15,000 ka no. Tatalo a bulan dahil siya baray. Na, nagtakilan pare. Pangalaan mo kayo tikastagatan pare. Inis kita rak baray. Apay nga ta marigatarak nga agtil mo bakay. Kanasakit titangag ka bakay. Anya, Ay. ni, apay ngay. Kasla, ang nakabaray tititil mo nak. Anya, Ay, ni, apay nga tangay. jangan mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta, agpaili ak na maramdama. Iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulo man taara kay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anak ko, nagsakit na tanggol ko. Apay tatangad yu, tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabuhol, anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. At nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron day tangay? Anyat ko nadangay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap no maikat day ta nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpopera. Tawang kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Agada kami kanil si tagastos tatang. Ha? Ay, sige nga ron. Tayo agpa-schedule lang. At nga ron, maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton atatang. Eh, nuwad na kwartam dito, itid mo na. Adda tayo duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige nga ron, anak ko. Manumit ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule ako ngagpa-opera. Ay, nakita talaga rin nagtilbo na kanak. Manutintod ni Manang Fred aya, tatang. 5,000 araw na nako. Tangay di kay pay mat maopera.
Mang tedak met iti 5,000, ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jismay. 5,000 na ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayang tidwa nga anak. Tabakit? Apay aya. Uwin ata. Kurang tinuro-uro ko a kwarta. Ninayunan ta ko maiti uray duwa. Uwin mo talo ta anak ta. Ado ko mati pagdawatan tayo ti kwarta. No ado dang agkakabsa. Kay, kano nga agpaupira ka? Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta na yunan dati inted da inton maupirakan. May mayag no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan niyo, Uncle. Ay, siga akanakan. No manot maitid mo. Tayang tao din ta puso ma. Umanay ti sa nga rin, Uncle. Kano isukyata di mabalilat ta kanakan. Nasursuryo amin ang akakaanakan niyo, Uncle. Sampay mo akanakan. Mapanak pa ilaan. Aba kay Uncle. Numang tuday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatan. Tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaur-ur mo aya. Ay, di mo almanin dahito. Tapag paupirak dahito ako tabarat. Al-alma nag-ayamay. Damdama agad laang numanaw. Basta umdasan, mabalinan dahito. Nala, intang araw nagpa-schedule lang tap nung maupirakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murintan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man. Tapno dinak madlaw. Sa baling aming tagparparik na kanyakat. Iso asuruta kay tinalimad jamayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up, di na kayat. Anya? Sapay na wadwad a kwarta jay na. Iso asuruta jamayo, anak kaw. Apay at dito'y para kiti nagkitaan ka. Amangan mo ada makakita ka datal dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang nga dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Ah, sige. Ada pa'y sobra na dito eh. Kunak apagdita ko ma. Inton mamin sa nandiata dit. Ala, yig mo diatan. Oh, ato, Esteban eh. Ay, thank you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kaya mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Ah! Hal, Ita kayo, adoy ka pumana, awap ka. Yag mo ti kwarta ngayon tatasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulais. Ibuo ko, ibatang ibuo ko. Yag mo pa nga mo na ti kwarta. Tapno ibatang ti pumaw. Badya nga, ita ni Rogelio na ito nga kwarta. Rogelio, alam ti kwarta ka lupa na. Darasam, tano saan itarum ka ng bababae ka. ay, bakit di mo gano'y ibatang tab na maagaw ko ta. Ay, Esteban eh! Yan mo na ta kwarta! Sige ba? Taglim lang ni Esteban eh! Taglim! Anya pa'y latkukom ni Rogelio. Ape nakailag ka pa'y Nasakit nga rutik lang ko, bakit? Nakaaruti sakit na. Ay, di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagitan nakta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-payson na ito. Sana nga gululbot, bakit? Masakit na talaga. Ay, makamuka ko namay. Nalaing ka kay ding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sana nga gululbot. Patin ako bakit? Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siya. Kat ada na duktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyanda metla kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbaga. Manipod di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon.
Daytaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen. Manipod ka ni pagayam tayo ang Mercedes sa napudpud no anagan. Tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Nga makablawang pa ni Sir Rogelio de la Cruz, Ma'am Rosela Fuentesilla di Taago o La Union, ni Ma'am Susan Ronquillo, kan ni Ma'am Imelda Cabang. Kasimanti ko na ni pagayam Mercedes. Dear Manang Bianang, ti istorya kan kakat may papan iti naangay a kasar ti anak me. Ngam sakbay ti kasar, ado dagiti naramid me ti asawak. Adimin tupulos malipatan. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Muwain bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan dak dito'y unag tanay, adupay ti may simpa dito'y. Masapul dalos to'y balay asang putan ti agbalin nga abalayan ta. Tagdamag ko sosyal sa kanaw, di agbalin nga abalayan ta. Ewan ka nung ganon. At nakanulugan na. Aha? Nabakbak ng tamilang nga adayaw ng isuda. Ha? Ang datalon ta. Isuda nga Apay adang nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ay, diyak mo Maamuan tanto alakay. Mala, agawaam. Tapno malpastan nga agdalos. Tanay, adupay ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ka, bulodang mi mampay tay dakkel at telebisyon niyo. Isublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ka. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang yung kanda giti ubing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tay sublimin tumalaang. Agkata nga ro dagbagkat. Awan nila kay kuta na pa nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kami timang bagkat. Nalagan la day tata flat screen. Kan agasidad tayo lang matanakaw. Kan amang ano ada extra kurtina yaw. Buludak man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludak. At damag kay di dagita iduldulin ko ang kurtina dita Mabitla nga rutin nakirwar. Hey, nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Una nga raw. Kasla palay ti baknang. Tanay, adapay dakkel at TV na. Kanapaw, nagpintas dagiti binulod mo a kortina dagiti tawaken ridaw. Wan. Tapno saan natatagibasitin ti agbalin nga abalayan talakay. Ayun Ken imparadak di tasango, tay dua a motorsiklaw. Tay samet na dadaal a motor ti anak taday jay. Iwan, uy nasingak. Sa naman lawan na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang around. Tapno adda makita ni abalayan a motorsiklaw. Kampay ini sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes, ang dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Wan, isudang agpayso. Isu siguro day dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro Daan mo gayam tilugan na. Saan ba't unay adaan, lakay? Ingkasabtan idan ta isagana kunti merienda. Kan irwar ko nagitay baso kan plato apang sosyal abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, iso ni Papang Richard. Tiagbaling nga abalayan nyo. Papang, iso dadagiti datakkel ko. Hello. Nice meeting you, mga abalayan.
Ah, kastamay tabalayan. Hala, abalayan. Ag merienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginain na kita, so anaimas. At ay sangkot may ama merenda, balayan. Nginginamat lang. Bakit? Ingka man irwartay ginatang taalit sound. Si tayo tong tatang. Agmerinda tayo pa'y. Napintas at talaga ti Clema dito yung lugar yun, Ramon. Saan una yan napudot? Sana kas ije lugar miya nagpudot. Napudot matla dito ano napigsa ti init tere. Sala na lami is dito ay no rabi kan agsapa. Ngam no da init ay napudot ay. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulag yung ti kasartahan eh. Kamudyanan na. Maasawa kamutlaangan. Wen garod, kasla kaano la iti agin inaramtan. Ngam ita, agkasartan iti mabiit. Uy nga rod. Kaya kasano, sumurot ka kin ni papang agawit inton bigal. Wano agbati ka pa eh. Agawid akpay Ramon, tadyak kayat amay law anta. Naimbag tula numalpas ti kasarta, tamaaramid tanton ti kay kayat ta. Dagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Timur daw. Dagami na ita. Ha? Kanda ita makitkitam atalo anwang dita taltalon. Ay, kukuami dagita. Kastaya, abalayan. Parcinta ito, ti kadakilan anwang inton kasar dagiti anak tayaw abalayan. Ay, adu pa yan, dagiti tarakan di ababoy dita. Sige, balayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Ha? Parcinta ito, ti talo anwang inton kasaryaw ramaun. Anya? Nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kunak amay sa lang ti parcinta yaw. Angam kunamay di katugangam anayunan na iti dua abaka. Iswa, parcinta di talaw. Nagaduunay tatang. Padado ka ti isabat na mapartain. Ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kit no nayunan dati maparte, di na siya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng la adak-dakal ti gastusin tayaw. Ay masapul adakkel asalunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasar ti anak ta. Ay, wala. Agpakayo ako ninton bigat. Kaya nagpaaramid akon iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramidak iti salunan. Tapno nalawa. Ay wan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga. Tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamila nga adayo nga misuda. Among mayano dadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Oh. Ada las tog ja balayan mo lakay. Kundi sanglas nga rawa mainit. Nakasapatos pa ya kaya nakapumpudaw. Ken nagado aso si ija pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso apakitaan taman. Pagbalinin ta abong gati kasarda ramaun. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramidin ta bakay. Ramaun, anak. Mangabang ta ito iti kumbuin ton kasaryo, ah. Ay nasa aning tatang. Nanghina ti abang. Kurang ti unong ko korta. Dakabi ti makamok ni nanang mau. Di mo problema inday ta. Saan nga min ang masapul day tatang? May mayat no da kumbo. Tada pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang? Pa'y benda kami iti inam. Tada kami ti aggastaus. Saan asika? Wilay baraw. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, uwan baraw. Agam di mo ipagpaga iti sa bali, ah. Ha? Ay, kayo wala tata. Di kayo madanagan. Agam, no di kayo makabayad. Kapilitan nga ibagak iti sa balay. Magbayad kamin tao, barok. No kaya't mau. Ikaw lateral ko di dado maaporsyon ti talon, may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Medyo dakil, baraw. Nanang,
Nanginaunay tigaon nga abangan niyo. Diyay mo't nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay na nagastos unay no iti ti pagabangan niyo. Kung nagdubli ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least, napintas ti quality da ijay. Parihas malaang. Kan maysa, saan may nga abangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay, kan taygaw ni Tere. Anya? Kat, pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lang mausar. Mabalinto nga ila ako no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan may kanitatangyaw. Anya? Adapay ngamin pasurot da bakla ang mga ayos kada kami. Make-upan da kami. May raman iti package da ita. Kamabalin mga oras siyak tulatan tag make-up kada kayo. May mayat da gijay ta expert da. Mabalin da pa ya patanggusan to'y flat nose nga gong kuno ko Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasar mon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan ka mo kadakwada mana. Ipilit damay. Unak lang nga roto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaam mo nga agdisdisisyaw. Ay nahati pa idaading ko. Tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalahan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguro na ama na. Ay, unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back ng dantumo ngamin. Amumatan ti style da na ng gandatang mana. Di da kaya ti partapan. Saan da nga agpaating. Nga oray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wanak ijay balay. Simuro ta kami ni tigayim ko. Aday natin daran biya kasar. Anya? Sa di ka pa agpakada man. Pasensya kan nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ron. Inton bigatan nga umayak. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umianak dita balay yu. Kaano kay Terry? Jack paya mo. Kwa. Inton umay alawas siguro. Tadapay papanakiti sumarunungal daw. Anya? Papanamanin nga eh. Kwa. Adawan na natin daran mi akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salon nga yung para medyo atata. Dakdakkel matan nga tay Jim ti barangay. Ay, wala baraw. Tay, inawis mi nga minti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti maparte inton kasarda Ramon, tata. Ay, huwan baraw. Ay, ado talaga. Iso nga ura gitik out to amin adumar ay ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay kan tumakisala, Willie. Tadun to ti umay ababalasang. Asos! Nagpipintas ti singer ken dancer tay kumbo nga apangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarigat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Bakit tayo babaros ti makisala, tata? Ay, wun makiti Gano siya? Ay, nagsalak to Di uray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na? Awan man siguro ti makunamaw na balayan. Ngamin ka aglop-lopyas ti sagana. Ay, hungaron ta palayan. Nasobrahan sa ti sagana. Naimpag no saan ang madadahil dagi siya palayan. Saan? Tay baga ka gitik out dagiti tataw. Aywan gaya. Nakita yun, di binalon mi adwa akaban, abagas, apalayan. Naluto nga tamot lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insublida ijilugan maw. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Aglup-lupyas ti irek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulad tagarutan na balayan. Tapno saan min ayaw awid. Ay saan? Yawi jo palayan. Ado nga ron ti bagas may.
Ken, yawid yung toki day, dagatay sobra a karni ah. Taado ti karni mi dito balayan. Agparti kami lang, no kaya may. Ano ati dingwan mi dito Ay, saan na pala yan? Dumot lang dingwan may dyan lugar may. Ah, Ado tiba kami jay. ado matinwang mi balayan. Ado pa iti manok ken baboy may. Ken nagado pa ati kalding may. Oh, Mala pala yan. Intrakitin asikaswan na kita agsangpot abisita. ayan tay parwad ngay bakit. Ada ijay siled, indulin kaw. Ay, binilang mo naman aw. Ay, saan ba ay? Ngam adulakit ni Dayjay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan. Kamayat ano kasta. Ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar. Ay indulin kaw. Apaya. Apa niya inalayo? Kat ko kami nga agasawa Dayjay. Ay, ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay, nagyo, tasyak ti mang idulin iti Dayjay. Ay, kasarita mi pa ati. Saanan ang masapol? Nay. Iyagyo kit di tagawid kamin ka ni Papang. Ay, saan kayo gaumian dito balay? Balasang ka? Saan? Tanagalas mat ti ugali yo. Ha! Tahi, apa yakas dya asawa amramaon? Ay, diyan nga ruda mo tatang. Kalaat mo tan nga imungay. Apa inagapa kayaw? Saan mo tatang? Eh, Iso amas dawak no api akas dyan ni Terry. ay. Dan sama bulan-bulanan na. Terry, agawid ako ngayon dyan balay. Di mo't nagsaritaan ta. Ngayon dyan itong balay ti pag nadanta kalpasan ti kasarta. Manjak. Jak kaya ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam. Rupat kwartada. Ha? Agsinatan Ramon. Ni, saan kumamatakas ta ti bagbaga matiri? Basit aba nagdayta panggapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kaya ta makita ti panagrup-rupam. Terry, agsubli ka. Papanaman nga eh. Terry! Oh, pasensya hamon tayo na kuramon. Talaga akas dyan na nusumro. Ha? Anyat ka at yosawan pa bang? At na diferensya, ti panagpampanunot na nunad dumaramon. Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumruk ti kas dyan nga ugali na. Iso pasensyahan ko man. Tano tutupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay kong mata maanusan ti anak ko Ramon. Hello, Terry. Pangaasim ka di ah. Agdendata manan. Basta, manjakon Ramon. Naumakon. Saan ka nga yayatan? Agsinatan. Sumapol ka iti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Anyang iti nagsaritaan nyo iti asawa anak kaw. Naayayom ka di badlaan. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kayat. Paybayamaw. Di mo ipilit ti pagim ken kuana. Ang mga problema kan tupay din na kayaw. Ang mga konsumisyon kan tao. Iso paybayamaw. Kasadungay lakay. Anyagay ti pagbayad takin ni Willie, itinautang takin kwa na kwarta. Problema nga raw tayo nalang mo ni Tiri di parwada. Bunday dya tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damat lagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Nga raw da. Ay problema matikas tao eh. Naipasubo talaka nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggwad ta. Iso na ipasubo ta. Wen nga raw. Ay napawag bababawi bakit. Agpada kami kanila kay kong agbababawi gapu iti naramid me. Namiris may timbidot me asaan gaya marumbang tagpalpalanggwad. Nang rona katawan mata talaga ti palpalanggwad me. Tapasig nga utang ti kwarta me iti daydiak ka nito.
Nagmula kami nga ron iti adwa prutas kanatang, tapno mabayadan mi ti utang mi, kat kasi na nakabayad kami matlaan. Kat timot anak mi, ore kasano ti panangayayo na iti asawa na, dinan na ayayo, iso ang nagsinadan. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyoros para iti script kan para iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Thank you iti sa anya pan nakaumamang tartarabay ka iti uploads tayo. Kat welcome kayo kanayon dito YouTube channel ni Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan. Tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Sir Larry Ubungan. Kablawan na madagiti kakabagyan na amin dita Dupla San Juan, La Union. Ni Ma'am Jackie Makabalog kani Ma'am Nati Agustin. Kastoy man di ko na ni pagayam Flora. Dear manang biyanang, adanak kwa nalaing agdiskitar iti masida, ngam babaan ti dakas awagas, banag apakaungungtan, kan pakasirsirmonan na kanya, rugyak nga rod ti agsalaysan. Pangalan na lang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasida anday. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Anya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga aguk-ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Guys! Umayak man! Anda kayo! Madanyang kay. Madamdamay tayo ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito itaraon. Ay, dumanon ka kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan na manok may. Awanlat na idaw-dawas dito'y balalyo kabagas. Ay, naidyak ang mga Awang matin dito sa bali ang manok ang kay. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manok may. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Ang mga nung nagtalaw mo din ang kay. Ag-self-supporting. No saan da mga na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulumag dagiti manuyo ang kay. Sige tinakman sa pulay. Barang adala ang dito ikigay. Anday, ibagam man dagpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatan ko Dagpaiso, anday. Kagpaiso, ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kasta no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot itarakan mo ang manok Hay! Adarod na pukpukaw. Inulit ko binilang dagiti manok ko Anong talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapananay nga tan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau. Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagiti manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa ang memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagiti manok ko ti makikaroba? Iso masigurado at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas. Ang mga nuad dala dita karoba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya.
Masyanak matngarod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da, may mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da papadan. Unangam, napukawan ka ni ti manok. Amangan no na yaw awanag. Krrr! Sige man ta inak sa bulan ti manok ko. Krrr! Manok ko! Where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka ba niya si iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas? Wait! Isulaki di tagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manaw. Anya? No kasta, saan at tao tinamtakaw iti manok ko? Saan angkay? Krrr! Krrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumot na ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apetas laburido kang agpakpakan ka na kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakan ko ang manok. Ay, Anya? Allah, apay nga? Agsasarunumat ng tipan nakapukaw ti manok mo, Lucas. wala. Ay, awanan. Pahinino ta na maibos ni manok ka. Ipupok mo kaminan. Tadamot pupukan dagiti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manan itin sangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na. Am-amukan anday. Tinakaw mo na gijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kung lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka na gijay? Pangisublang ay kaya amamot aking kuka. Napidot ko kung lang arudin. Ang talaki man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwat. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo, Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantayak? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabay. Sagay sa iti rin nabii? Kiway! Manumay la tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakaw anak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Sana, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya at tikas tangar aramidam? Apay di ka makonsensya. Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo tibiyag ka. Anday pang-aasim. Sardigam tikas tangar aramidam. Kasanun numatiliwan da ka ngagtaktakaw. Di takpagsardingan ko na lang arudain. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahil tikas tayo. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitambay. Rabi manay. Gundaway ko maninday tingagda ko iti manaw. Takawag pa yan, ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, hindi pagpay ti silaw ka. Oray ta, mo matiturturungan. Kan may silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kanyak. Nay, anya day tag-igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manawak. Ha? Nagluluko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tangay. Ay kaginatan ko Ha? Sige ita, dardarasak paray. Adda nang ko maipapangkin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka na ka. Nangrunak itawan pamanaginig ko. Ngam kasaritam kumalatan Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag.
Wen ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man gagay paranggang, tasang ida. At daya may paranggang ay bitin siya. Ngampod nomet ngamin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga dagi jay. Gida dumama ka, mapipidok ka kung itag da. Basta di ka agar-aramin iti saan anasaya at tano matiliwan da ka, sigurado nga idarum da ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na dak pala diti balay. Yak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jack mo't makikita ni Andy Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan nga agpakpakita? Un nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkwana Delikado na dyan na matiliwan ng tatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nay! Anyat ay ayabam di tama na kat nakapupok mat nagitay manok tayo, anday. Unay kidin ay di kay ngumaniwa di ta At kurkura lat ta tabarang at daw may nga abuyaw. Krrr! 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 Na. Dagita na nang. Ay sige, mangang kayo na. Manok te kaaruba da kita. Di umbayan nyo ata umay dagarog mangang. No'y marubayan da. Manok kayaw. Anya? Nanang, mangsawa ka. Ne, asino ti asawaan? Kaya dyan nubiyak Antayo nga ti lugar na. Isoanjak yung awi dito balay. Tiksmik ko nga main. Ngam nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalina. Ay, kit na saya at ano mang asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwen. Tadanton asawa na abanganawakan kwa na no bilang. Tanusyak, di nak madendenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pasti ka sa tanjanay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pagnaidan ta. Anya? Ni, kunak man agnaagtapay diti balay. Maburi nga di ta. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Di marami di kaya ko dito. Kay kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin mo dito lugar yaw. Ure kaya ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo nagiti kakaruba dito eh. Basta kahawitan dyan ay. No di mo kaya. Siya lang hindi agaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnaid kan iti lugar, di bakit mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawa. Iswa nagawig kamay. Ngayon, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man ang dito lugar tayo. Sa tagasta, ay, nay, palagipan ka hindi At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noon niya ti aramid mo iti baro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako na ako nangkal. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kailan na santuan. At papada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag sayadam ti bagbaga. Agbaing ka kuma iti asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Woy, agnaigda ka nung dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden
Amok titian mo asawa Lucas. Barang agbalbaliwan na. Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga Rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro ang tiwagas, tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan, Ay, siya ni Lucas. Karuba na Andy. isakmat ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa itinaasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ko ni Andy. Sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kam laan nagamam mo. So magmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganun. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Ang balbaliw mo siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing puta kanayon ni Andy. Andi, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam ma. Maruam da kita. Ay, saan, Andi? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya. Taka pa ati liwamay. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expert nga agtiliwiti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo, Andi. Tanay mas ti si data yu ita. Nay, akin kaldeng kita insang pet mo, Janet. Nakitak man ni Jidalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday, lakay, ayan mao. Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuadan mga tipakan ni Ande iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasanuday tangay. Nukasta, kalding mo jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wana na Flora. Awan mo time. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ija balay. Darasam tadida pa'y pinartay. Ha? Aday jay balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapankan! Nay. Apa yan niya iti asurat na lang? Sumon day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apa yan nga sumon may? Kasta tirumbang kada kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro kan ka ti agtakaw, ngam no apay kasta ti aramid mo. Iso asangwan niyo tinagbasulan niyo. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan niyo iti asawam. Iso asangwan niyo ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultada ka no, lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbag na siyang dakadata. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti amuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasayati kasta nga aramig. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Sinersermonak dagiti agasawa kat binagbagak ida. Kat ipagyamanak dimngagdamat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas kanat nateng. Kat adamat ten 5 nga apukok kadakwada. Alakastan ti pagayam mo Flora. Alagagayan di tamanan tinagpatinggaan da ita apakasalitaan. Dito'y drama tayo, mana!
Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin.